salamat ta sa Ginoo nga gihusa kita karong adlaw nining adlaw nga natawhan ni Mayor Darrell Dexter Roy ika 45 nga birthday. We have to be inclusive. Ang tanan apil wa gyud mabiyaan. Time will come na naay pagbahig apan dili atwa ang paghukom. Iya sa Dios ang pagpili, paghukom. Ang ato lamang nga ang tanan mahimong kabahin. Kabahin alang sa kayuhan, kalambuan ug kayusahan sa tanan. We are launching Kuyog Ta campaign, a call for everyone to join Mayor Darrell's vision for a better future para sa katawhan sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Kini usa ka tawag para sa kauswagan, para sa ligdong ug matarong na panerbisyo, ug para sa pinasutoy, pinakusog kalambuan para sa tanan. Tanan, no? Nakita na ko sa imuhang panggobernador na gyud. Kami tanan nga naadiri karon, no, sa tibok Zamboanga del Norte, kauban sa partido sa kusog kalambuan, kami nga nagasuporta sa imuha hantod nga mudaog ta sa 2025. Atong i-launch ang Kuyog Ta campaign. Ang Kuyog Ta dili lang usa ka slogan. Kini usa ka panawagan ug usa ka commitment na magkuyog ta aron sa paglambok sa kinabuhi sa matag usa. Dili na angay pa nga tagsa-tagsaon ang nahimo sa iyang may pagkamayor tungod hayag pa sa adlaw kabaguhan sa iyang nahimo dinhi sa atong dakbayan. I think Mayor Darrell is really destined to serve the people of Dipolog. Campaign is built on the principles of integrity. Dili ni para sa gahom or dungog, kundi para sa pag-alagad sa atong katawhan. Sa mga katawhan sa Zamboanga del Norte, makalaong kamo na ako ug ang tibok bando sa Team I Love You maminaw sa inyong mga tingog, maghupay sa inyong mga kabalaka o magtinabangay aron magkabot nato ang hayag nga kaugmaon para sa tanan.